Usa ka malipayong adlaw kaninyo mga higala. Mga istorya sa paglambo, bit-bit na pod namo karong taknaa. Dili ba nindot paminawon ang mga storya nga puno og kahalipay ug maayong balita dinha sa inyong mga barangay? Sakto kaching, kay sulod sa usa ka oras ihatod namo ang mga pagsaysay sa pagbag-o, drama ug mga lain-laing mga butang nga angay ninyong masayran. Magkuyog-kuyog kita sa pagsaksi sa pag-uswag sa tagsa-tag sa ninyong komunidad. Kini si Ching Amor. Ug kini ang inyong higala, Attorney Carlo Nograles, nagatuo nga walay pili ang programang Puno ug Tatak sa Kalambuan. Husa tanaw ang mga butang nga nagpahalipay sa atong mga higala dinhi lang sa Kongreso sa Barangay. Ingon sila nga ang sunod nga barangay nga atong bisitahon karon, ikutlo ang ngalan gikan sa usa ka langayan nga mananap. Ngano ka? Ali, tan-awon ta. Ito na ko, ma. Amping. Bye-bye. Maayong adlaw, kini si Kisheya Senas ug ang Katalunan Pequeño ang lugar na akong nadakan. Tara, ug ilibot ta mo sa among barangay. Ang usa ka mananap nga nagpuyo dinhi sa Talomo River mao ang gikuhaan sa ngalan sa among barangay. Ang katang, ang tawag sa mga baggubo sa Limango, abunda kaniadto dinhi nga dapit sa Talomo River. Mao nang kini ang panginabuhian sa mga natibo dinhi tung una. Pagabot sa mga Kastila, kini gihinganlan nga Katalunan nga ang pasabot lugar sa mga Alimango. Og sa pagtunga sa maong halapad nga barangay, ang pikas bahin gitawaga grande kun dako ug ang nahibilin gihinganlag pekenyo kun gamay. Bisan gamay man, ang among barangay wa nagpaulahi sa kalambuan nga iyang natagamtaman. Gigo sa hapit 2,000 ka hektarya nagisakpan sa Katalunan Pequeño ang 24 ka purok sa barangay nga puloy-anan usab sa kapin 13,000 ka mga residente. Sa pag-amuma sa mga similya, sa mga bulak ug uban pang mga tanom, kusog ang biras sa komersyo dinhi sa barangay Katalunan Pequeño. Ang Samolco, Samantha Homeowners o BRC Homeowners Association ang pipila lang sa mga naorganisa nga panagtigom dinhi sa barangay. Mukabat na karon sa kapin 4 milyones pesos ang income gikan sa mga buwis nga nakolekta sa panggamhanan sa barangay. Ug dakong bahin niini gamiton sa mga nagkalain-laing proyekto sa social development. Karon, amahan sa barangay si Kapitan Albert Bagilod ug duyog niya ang uban pang mga barangay opisyales ug functionaries. Garla. Manan ako. Dali alag. Hindi ka. Mubo man ang atong pag-uban-uban dinhi sa among barangay, ako nagahinaot nga mas nailan pa ninyo ang lugar nga akong natawhan. Mas daghan pa kamong mahibalaan mahitungod sa Katalunan Pequeño sa among pagbalik. Kini si Kisheya Senas para sa Kongreso sa Barangay. Sa among pagbalik, sayron pa nato ang mga paglambo dinhi sa Katalunan Pequeño. Ayo og buhi, mobalik kang Kongreso sa Barangay. Welcome to your house. Welcome to the house of the people. Dito ho namin ginagawa ang lahat ng mga batas na tumutulong sa inyong lahat para makatayo ng isang matatag na bahay. Matatag na hanap buhay at matatag na kinabukasan. Bahay ng Pilipino, buhay ng Pilipino. Maayong adlaw, ug welcome sa usa na pod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang distribution sa mga textbooks ug modules sa mga public elementary schools dinhi sa Dakbayan sa Davao. Kining maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam Program ni Speaker Prospero Boy Nograles, kundiin ang tanang mga public elementary schools sa una, ikaduha ug ikatulong distrito ning Dakbayan sa Davao makadawat og libreng modules ug textbooks sa science, math ug English. Gawas ani makadawat pud sila og mga libreng tambal ug ato pud gitagaan og mga libreng notebook ang mga estudyante sa maong mga tulungan. Thank you. God bless sa Nograles family. Magpadayon ang ilang pagtabang sa kanyang mga kabataan na mo. Thank you, Tito Carlo!
Ug maabkat to naglangkob sa atong programa. Kini si Carlo Nagrales. Magkita-kita na po ta sunod semana dinhi lang sa Tatak K. Tig hapsay sa dalan alang sa kaugmaon. Tig patukod alang sa padayon nga pagtuon. Tig panday sa ato sa atong pagtigom-tigom. Sa serbisyo publikong gidalit ni Speaker Nograles alang sa una, ingon man sa ikadua, ikatulong distrito, kita usa ka tig patuman sa proyektong infrastruktura. Kini si Grego Pantig, ang inyong tig. Mo ding i-greet ang Blue Boys o Counter-Strike diri sa Katalunan Pequeño. Ngao pong i-greet ang 4C Store. Barato na, utangon pa gyud. Mayong adto. Ang mga proyektong tataw sa atong mga pananaw, kini ang tatak sa atong panerbisyo publiko. Ug unsa na pud kaha ang mga happy stories dinhi sa Katalunan Pequeño. Tan-aw na sa Okay Ka. Ang pagbarog sa among saad nga tinud-anay nga panerbisyo publiko dako namong garbo. Ang matagan ug igong pagtagad ang mga suliran ug labaw na nga kini masolusyonan. Kini ang tatak sa among pangatungtanan. Tingali sa inyong pagsubay-subay sa Kongreso sa Barangay, tataw ang mga proyektong pang-infrastruktura. Ang paghapsay sa mga dalan, lakip na ang pagpatindog sa mga gambalay, kini inyong kanunay makit-an. Ug karon, sa atong pagbisita sa Katalunan Pequeño, lain pa na mga istorya sa pagbago ang atong ihatod kaninyo. Sa BRC Village, usa sa mga subdivisions dinhi sa Katalunan Pequeño, gipili nga puy-an sa gatusan natong mga igsuon ug sama sa kanunay natong madungog nga mulo gikan sa ubang mga subdivisions dinhi sa Dakbayan. Dako nga kahasol ang dala sa ilang lubak-lubak nga dalan. Sa una bitaw kami mga residente diri nagsige mi og sabot-sabot mi. Pag-abot na mo diri, rough road pa ni. Ang kalisod nga dala sa ilang mga dalan, dugay ra nga giantos sa mga pamilyang nagpuyo dinhi sa BRC Village. Ang ilang mga bagulbol sama ra sa mga nadunggan nato kaniadto ug sakto ra pud nga ang ilang suliran maaksyonan. Ingon lagi mi nga sus kung sa una pa lang naa na ning mga tawanan ni dugay no tani na nanindot no. Mao na gid siguro ni ang gipaabot nga sa mga labi na taga diri na para ma-improve ning atong bisag kadalanan lang siya. Basta nagsuga. Mao gyud nagkadala og kaning improvement diri. Ang akong dili malimtan, ang kaayo sa atong nag-ayo sa kastada sa Atty. Carlo, buutan sa kaayo. Ang gihimong lakang ni Speaker Nograles dinhi sa BRC Village ug uban pang mga dapit dinhi sa Katalunan Pequeño, subay lang sa proyekto sa ilang opisina ang Oplan Kalsada Program, kundiin nagagahin kita og pundo aron mapahapsay ang mga dalan sulod ug gawas sa Dakbayan. Apan, ang atong pasemento sa kalsada dili lamang sa mga subdivisions ug highways dinhi sa syudad. Ato usab gitutukan ang pagplastar sa mga dalang agian sa mga produktong ikadalit sa atong mga higalang mag-uuma sa Dakbayan. Ang among farm to market road nga gwapo na jud kaayo nga sukad wagi mangagi diha padung sa Mintal tungod kay daot lagi ang karsada karon. Ang mga bata nga nang-eskwela sa Holy Cross, di na mo agi sa highway. Dito na ihatod sa Kawa-Kawa Road, Farm to Market Road. Dinhi magid ko matao unya sa taas nga tuig karon pag siya nga nahimo nga ang amo ang kadalanan din sa sitio Kawa-Kawa nga simentado na. Tumikan sa tabang ni Congressman Prospero Boy Nograles uban siya ang pinalagang anak na si Atty. Carlo Nograles. Sa una mga problema ko kay sa una doon ako kanang mga gulayon, double handling siya. Gibalsa pa dulong sa karsada. Nga pagabot sa karsada ginasakay na pod padong sa downtown. Ang kalainan magud kun imong ibalsa siya, bunog kayo ang tanom, may damage na siya.
Di man pareha ani nga konkreto na andalan nato kay kung nakay sakinan pick up po na sa gikas punuan. Diretso na farm to market road na siya. Ang tabang nga mahatag ni ini sa atong mga manguuma dili gayud masukod. Tungod ang pagbiyahe ngadto sa mga nagkalilaing merkado sa dakbayan, luwas na sa mga peligrong pagkadaot ug pagkabunog sa ilang mga produkto. Kani atong itindugan karon nagkantidad ni og 10 million farm to market road. Ang mga investor nato, mga mamalaytay nato sa produkto rin nagasulod na gid sila diri sa area. Padayon ang paghawan sa mga babag sa paglambo ug tinuod nga ang atong mga proyekto nagsilbing sumpay sa paglambo sa usa ka komunidad. Kuhaon ta ang istorya sa Ledesma Compound. Sa pipila ka dekada, ang ilang mga kinabuhi nabutang sa dakong peligro tungod ang ilang sityohanan na imutangan sa batuon nga sapa nga gikinahanglang nilang tabukon sa adlaw-adlaw. Lisod yun kaayo pag labi na magdako ang tubig. Dili na maihap nga mga ahensya sa gobyerno ug individual ang giduulan sa mga lumulupyo. Apan, usara ang midungog kanila. Makasulod na ang mga motor, sakinan, among pag-uli, awa na kuyaw, na may karsada. Kaya kung mag-ulan, di na may mag-uulog mo agad dire ka, di naman may ma-slide. Kaya na may karsada nga, agian na dyan nga tarong. Maunang, sa tanang proyekto sa atong opisina, dako man kini o gamay, ang atong mga natabangan walay laing masulti kundi ang Salamat po dako ni Carlo nga Nograles. Kay para nga manana kinta sa ngadto-ngadto dili mi kalimot sa iyang pangalan. Hangtod-hangtod di magpabilin man gid iyang proyekto dire, di mi makalimot. Kaya ako nagpasalamat yun mi kang speaker o sa iyang anak na si Carlo Nograles. Kay kung dili po tungod siguro sa ilaha nga ilang nabuhat o kang ingon man kang kagawad nga mao po nangusog diring dapita. Dili po siguro may buhatan o dali-dali anong tulay. Una, pasalamat ni kaayo ni. Nga, naapara bagi daw masumpayan pa, madugangan pa. Mao na nakaayo diya. Okay ka. Salamatan na mo sa attorney nga na-improve ni. Ako na mong pasalamat bihap sa katawhan sa Pequeño diri sa sitio Kaukawa nga ang ilahang tabang among napahimuslan. I'm proud to say nga buhong gyud mi kaayo. Kung doon na may tao nga angay gyud natong tabangan, nga angay gyud natong suportahan, wa gyud lain kundi ang mga Nograles. Kanunay mi nagpasalamat. Sa walay kinutuban nga pasalamat sila. Okay ka. Ubay-ubay po di ay ang mga proyektong nagpalambo sa Katalunan Pequeño. Ug unsa pa ba ang ilang hangyo kini sa pagbalik sa Kongreso sa Barangay. Maayong adlaw ug welcome sa sunod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang skills training sa food processing na atong gihatag sa Catholic Women's League dinhi sa Barrio Obrero. Kini maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam para sa Kabuhayan program ni Speaker Prospero Boy Nograles kundiin nagahatag kita og kahibalo sa atong mga trainees kabahin sa panginabuhian. Kini maong programa nagsugod sa tuig 2001 pa ug hantod karon ato kining ginapadayon. Dagha kayong mga pagkaon nga naabil na mo nga among ikahatag po dito sa among mga anak ug makatudlo kami sa among mga next generation. Daghan kayong salamat sa kinatibukan sa CWL. Magpasalamat kami kang Attorney Nograles sa kaninga program iyang ipaambit sa amoa. Ug mao kadto naglangkob sa atong programa kini si Carlo Nograles. Makita-kita na punta sa sunod semana dinhi lang sa Tatak K. Welcome to your house. Welcome to the house of the people. Dito ho namin ginagawa ang lahat ng mga batas na tumutulong sa inyong lahat para makatayo ng isang matatag na bahay. Matatag na hanap buhay at matatag na kinabukasan. Bahay ng Pilipino, buhay ng Pilipino. Tig hapsay sa dalan alang sa kaugmaon. Tig patukod alang sa padayon nga pagtuon.
tig-panday sa ato sa atong pagtigom-tigom. Sa serbisyo publikong gidalit ni Speaker Nograles alang sa una, ingon man sa ikaduwa, ikatulong distrito, kita usa ka tig-patuman sa proyektong infrastruktura. Kini si Grego Pantig, ang inyong team. Akong ginagrate ang ako mga amigo sa pag-ibig o akong giawhag ang mga tao na musuroy diri sa December 12 kay pista. Hello Mi, kumusta man mo diha si Mali, sila Derly, o akong mga kauban sa Siaki at ang tanan akong ipangmusta. Ang padayon nga pagtaas sa mga balayronon sa mga pribado nga eskwelahan mituklod sa daghang natong mga igsuon sa pagbalhin sa ilang mga anak ngadto sa mga pampublikong tulunghaan ug kini resulta sa kalit nga pagtaas sa numero sa mga estudyante nga gikinahanglang atimanon sa atong panggamhanan ug kini mauusab ang mga panghitabo dinhi sa Katalunan Pequeño Elementary School. Ang Katalunan Pequeño Elementary School ang nag-unang tulunghaan dinhi sa Katalunan Pequeño tungod kini nahimutang sa sentro sa barangay kadaghanan sa mga lumulupyo dinhing dapita na piling mutungha sa maong tulunghaan. Ang pagkulang sa ilang mga classrooms misalingsing ra sa pagdaghan sa ilang mga estudyante ug ang paggamit sa mga kwarto nga unta gigahin alang sa laing katuyuan. Ug mao kini ang giduol sa ato dinhi sa request ng barangay. Kaning lack of rooms namo para kay Congressman Prospero Nograles, sana kaning amo ang wala matiwas nga building, matiwas na unta karong tuiga para next year or next school year ma-plaster na ang mga grade 6 nga estudyante. Then katong classroom dito mahimo na pud tong another additional nga classroom para sa katong mga pupils nga wala pa gyud sila classroom nga naa pa sila nag-house sa among library. Importante gid para kanamo ang maghatag og mga bag-ong classrooms para sa ato mga kabataan. Mao nang gigahinanday nato og pondo ang gikinahanglan ng mga school buildings para sa Katalunan Pequeño Elementary School. Dugang pang mga istorya dinhi sa Kongreso sa Barangay. Kalipay ang dala sa panahon sa Pasko ug alang sa uban panahon kini para mapakita ang ilang talento. Magparol making kita dinhi sa Barangay's Most Wanted. Bugnaw na ang hapak sa hangin sa atong mga panit. Ang mga tagning na timik sa naghinapakayng lata sa mga batang nanaygon, madunggan na. Sa walay paglimod, Pasko na gayod. Hinay-hinay na nga may bag-o ang nawong sa atong syudad. Giplastar na ang mga patay sindi nga suga, puno sa mga dekorasyong color green o pula, ang mga panimalay ug suruyanan dinhi sa dakbayan. Apan, tingali ang mas inila nga simbolo sa Pasko dinhi sa atong nasod, mao ang parol. Ang iyang formang bituon mahulugon sa mga Kristiyano, kay kini nagpahinumdom sa bituon nga migiya sa mga hari nga nangita sa bag-uhay pa lang nga ipanganak na si Jesus. Ug dinhi sa Katalunan Pequeño, garbo nila ang usa nila kahigala nga giila sa iyang kamaayo sa paggama ug nagkalain-laing disenyo sa parol. Si Edgardo Rodriguez o mas nailhan sa ngalan na Kuya Eddie dinhi sa ila, bantugan sa iyang mga award-winning designs nga mga parol. Mga native jud akong ipanghimo kanang mga sagbot sa makita na akong sagbot nga lig-on, ako gina siyang panggunitan o akong tan-awon kung pwede ba siya mahimong star. Lahi ang iyang mga ginama nga mga parol sa uban kay tungod siya nagatuo nga ang materyales dili dapat mahalon ug mas nindot kung kini nagikan pa sa atong kinaiyahan. Ang iyang mga parol hinimo gikan sa mga native o recycled materials, mga pinauga nga sagbot ug uban pang mga materyales nga gikan lang mismo sa atong mga palibot. Ang native monggod nindot kay tan-awon kay Dres Davao. Native man ang ato ang mga product. Yan ang aside pagkuhan sa diri konti sa Davao, pwede maulanan, pwede po manitan.
mo na ang gipangita diya. Nahasupil man ang pagbuhat og mga parol sa nahumang commercial cooking course ni Kuya Eddie, apan garbo niya lang gihapon kini. Tuig 1986 pa siya nagsugod magbuhat og parol ug sukad kaniadto, wala na siya'y undang sa paggama o disenyo nga iyang gustong buhaton. Kini siya manggod. Ganahan na jud ko ini nga maghimo kay say mawa akong problema kung makahimo na ko ini. Alang kaniya, dali na lang ang paggama og parol. Sa sakto nga determinasyon, mabuhat ra daw niya ang iyang gusto nga disenyo. Sa mga pasundayag ug pakonte sa parol design sa Dakbayan, si Kuya Eddie dili na baguhan. Mihakot na pud ang iyang mga parol ug ganti ug pag-ila. Ako ang garbo sa Katalunan Pequeño nga tungod kay sa 30 ka buok na mo nga kontestan, ako jud ang makalusot jud. Nakadawat ako og mga sa SM ug champion ako sa SM, sa NCCC champion ako dito ug sa Rizal Park. Karong mga panahona, tungod hapit na ang Pasko, hinay-hinay nang ginahuman ni Kuya Eddie ang usa na pud ka parol. Matud niya, dili importante ang mga ganti o pag-ila nga madawat sa pagdisenyo sa parol. Apan, hinaot niya nga ang iyang disenyo magsilbi nga giya sa mga tao nga tumano ng ilang gusto nga kinabuhi. Ang Pasko, tinuod dili lang mahitungod sa material nga mga regalo, apan kini panahon sa gugma ug pagbahin sa mga grasya nga aduna kita. Ug para kay Kuya Eddie, ang iyang regalo kanato mao ang kalipay nga dala sa iyang mga parol. Tig hapsay sa dalan alang sa kaugmaon. Tig patukod alang sa padayon nga pagtuon. Tig panday sa atop sa atong pagtigom-tigom. Sa serbisyo publikong gidalit ni Speaker Nograles alang sa una, ingon man sa ikadua o ikatulong distrito, kita usa ka tig patuman sa proyektong infrastruktura. Kini si Grego Pantig, ang inyong tig. Maayong adlaw ug welcome sa usa na pod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang distribution sa mga textbooks ug modules sa mga public elementary schools dinhi sa Dakbayan sa Davao. Kini maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam program ni Speaker Prospero Boy Nograles, kundiin ang tanang mga public elementary schools sa una, ikaduha ug ikatulong distrito ning Dakbayan sa Davao makadawat og libreng modules ug textbooks sa science, math ug English. Gawas ani makadawat pud sila og mga libreng tambal ug ato pud gitagaan og mga libreng notebook ang mga estudyante sa maong mga tulungan. Thank you. God bless sa Nograles family. Magpadayon ang ilang pagtabang sa kanyang mga kabataan na mo. Thank you, Tito Carlos and Notebook! Ug maugkat to naglangkob sa atong programa. Kini si Carlo Nograles. Magkita-kita na po ta sunod semana dinhi lang sa Tatak K! Welcome to your house. Welcome to the house of the people. Dito ho namin ginagawa ang lahat ng mga batas na tumutulong sa inyong lahat para makatayo ng isang matatag na bahay. Matatag na hanap buhay at matatag na kinabukasan. Bahay ng Pilipino, buhay ng Pilipino. Aniya kita nagbalik kita din sa Katalunan Pequeño, particularmente sa balay ni Kagawad Mary,